Diya sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 13, si Pablo o si Bernabe niabot sa Antioquia sa Pisidia. Kini nga sa atong modernong panahon, karon sakop sa nasod sa Turkey. Sila nisulod sa sinagoga sa mga Hudyo o nisangyaw sa Ebanghelyo. Tungod sa ilang panudlo, daghang mga Hintil ug Hudyo ang namati ug nalipay sa maayong balita. Apan ang mga punuang Hudyo nasina kanila og nagmando nga palagputon sila sa lungsod. Gipalihok nila ang mga leader sa lungsod aron pahawaon si Pablo ug si Bernabe. Unsa may gihimo ni Pablo ug ni Bernabe? Bisan pa sa dili maayo nga trato, wala mahadlok si Pablo ug si Bernabe. Ilang gitaktak ang abog sa ilang tiil, isip simbolo sa pagbiya sa lungsod ug sa ilang pagsalig nga ang ebanghelyo dili mapugngan bisan pa naay mga dili mudawat ini. Sa atong ebanghelyo karon gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an aron sa pagpangwali sa maayong balita. Wala niya sila hatagi og daghang mga gamit, kundili gisugo nga mosalig lamang sa Dios. Apan usa sa labing makapakurat nga mando niya mao kini. Kung adunay dili mo dawat kaninyo umamati sa inyong gisangyaw, biyai og taktako ninyo ang abog sa inyong mga tiil, ingon nga pagmatuod bato kanila. Unsa may pasabot niini? Kung dili nato lantawon ang konteksto, makaingon dayon ta nga istrikto kaini sila. Nisibat dayon nga nangasuko. Apan karon sayod naman ta nga ang konteksto importante kayo sa pagtuon sa balaang kasulatan. Ato kini lantawon. Kini nga pulong adunay daghang kahulugan. Apan atong klaruhon nga wala kini nagpasabot sa pagpanimalos o kapungot. Una, ang pagtaktak sa abog timaan sa pagtugyan ngadto sa Dios sa kahintang sa maong lungsod. Sa kultura sa mga Hudyo, ang pagtaktak sa abog sa ilang tiil usa ka sumbanan sa pagbiya sa usa ka dapit nga gihuna-huna nilang ugaw o walay partisipasyon sa ilang pagtuo. Pananglitan, kung ang usa ka Hudyo gikan sa lugar sa mga Hintil o Gentiles, iyang taktakon ang abog sa iyang tiil aron ipakita nga wala siya'y labot sa ilang pamaagi sa kinabuhi. Sa konteksto sa misyon sa mga apostoles, kini nagpasabot nga ilang gitugyan ngadto sa Dios ang kahintang sa maong lungsod. Kay wala kini midawat sa ebanghelyo. Kung sa ato apa, ang Ginoo nalay paigo aning mga tawhana. Ang pagtugyan sa kahintang sa lugar nga mosalikway sa mga apostoles ngadto sa mga kamot sa Dios mao ang pag-angkon nga ang misyon o pagsangyaw wala magdepende sa atong kusog o atong paningkamot, nagdepende kini sa pagbuot o sa plano sa Dios. Bisan unsa pa ang atong mga pagpaningkamot o mga buhat, ang katapusan nga resulta ang Dios ra gihapon ang may gahom sa pagdala sa kaluwasan. Ang katapusan nga gahom o otoridad nagagikan gihapon sa Dios. Ang Dios adunay kaugalingong plano sa matag kinabuhi ug lungsod ug ang paghatag sa kahintang sa iyang mga kamot nagpaila sa atong pagsalig nga siya ang magbukas sa mga pultahan sa kaluwasan sa husto nga panahon. Ang pagtaktak sa abog timaan sa pagtugyan ngadto sa Dios sa kahintang sa maong lungsod. Ikaduha, ang pagtaktak sa abog timaan sa pagsalig sa Dios. Si Jesus wala magsugo sa iyang mga tinun-an nga makiglantugi sa mga dili mudawat ani. Ang ilang tahas mao ang pagsangyaw, dili ang pagpugos. Ug kung sila masalikway, ilang taktakon ang abog ug mopadayon sa ilang panaw.
Ang abog nagpasabot sa tanang sakit, kasagmuyo, o kabugat sa kasing-kasing. Ang Dios dili gusto nga magpabilin kita sa kasuko, kapakyasan, o kasakit. Ang pagtaktak sa abog usa ka pagpaila nga ang atong misyon padayon bisan pa sa daghang mga babag. Sa atong kinabuhi daghan ang dili motuo sa atong pagtuo. Ang uban manglibak nato, ang uban magdumili sa pagpaminaw, apan dili kita angay magpabilin sa kasagmuyo. Kung kita masalikway atong isalig ang tanan sa Dios ug magpadayon sa atong misyon. Kung nakasinati kita og kapakyasan sa trabaho, pamilya o pangandoy espirituhanon, ayaw hunong padayon sa panaw. Ang pagtaktak sa abog timaan sa pagsalig sa Dios. Mga igsuon, ang pulong nga padayon usa sa mga giingon nga most beautiful Cebuano words tungod sa iyang kahulugan ug epekto sa mga tao. Ang pulong padayon puno sa kusog ug kadasig. Kini nagpasabot nga bisan pa sa mga kalisdanan ug mga pagsulay, ang tao magpadayon sa paglihok, sa pagtuman sa iyang mga tumong ug sa pagampo nga makabot ang kalampusan. Ang padayon usa ka pulong sa paglaom, nag-ingon nga dili magpahugno o magpadala sa kalisod, kundili magpadayon lang sa pagpaningkamot. Sa katapusan atong timan-an nga ang atong misyon sa kinabuhi naagyod sa kamot sa Dios. Bisan pa man sa mga pagsulay o kalisdanan nga atong masinati, magpadayon ta sa pagsalig nga sa kaulahian, siya ra usab ang magpaigo sa tanan. Una nato tapuson kining ato ang pamalandong, ato una nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga naminaw kanato sa bidlisiw sa pulong sa Ginoo. Si Jason Garbo sa Calero, Liloan, Cebu. Si Eduardo Inting sa Hagnaya, San Remigio, Cebu. Si Bernardo Soligan sa Bai City, Negros Oriental. Si Cherry Raaga sa Our Lady of Perpetual Help, Milbok Parish sa Palimbang, Sultan Kudarat. Si Rex Alan Abiliana sa Inhan sa Kanunayng Panabang, Southview, Panabo City. Si Roger Padillo sa Trinidad, Bohol. Jovi Felipe sa Kasili, Consolacion, Cebu. Si Rilo Nodalo sa Kibuaya, Hagunoy, Davao del Sur. Si Nuli Sibayan sa Cavite. Victoria Bulando sa Divine Mercy sa Pulumulok, South Cotabato. Si Jaya Rojas sa Dawadawa, Alicia sa Zamboanga, Sibugay. Gino Dayuday sa Mahaplag, Southern Leyte. Si Jocelyn Libod-Libod sa Marigondon, Lapu-Lapu. Si William Untal sa Plaridel, Aborlan, Palawan. O si Almira Hinares sa Umapad, Mandawi City. Ang ato ang mga pamalandong mahimo usab nga inyong malantaw online diha sa Spotify o sa YouTube. I-type lang ang Binisayang Pamalandong channel. Sa Facebook, makita usab kini sa Facebook page nga Bidlisiw sa Pulong sa Ginoo. Akong hangyo nga kung kamo may social media accounts, i-follow ninyo kini aron mas mudaghan pa ang mga makapaminaw sa pulong sa Dios. Gani mauna kini nga mahimong available online alas 6 sa gabi para sa sunod nga adlaw. Ug sa makausap pa, daghan kayong salamat og hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.